Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Maray, anya tinumber mau? Taapay. Kunaken ka agumatangak iti cellphone ko at touchscreen. Aw, makitam day tao. Cellphone day ta nakakwintas kan ka. Apay, anya ti panagkonam. Intalimutan di tatenged mo. Inkwintas ko laeng tapno saan da takawan. Amam ti agsilpaon. Sursurwak nga raon, iso nga umay ko alaan dyan number mo tapno adamot ka text-meet ka. Siya kung ti mangisave iti number ko, di ta cellphone mo. Ay, saan mo asagsagidan to'y cellphone ko, maray? Tanangin na ray tay. Sagmamano aya, tauray la di mo kayat nga ipasagid kanyak. Ay, basta! Nangina! Aray, andaman lang damagaking ka. Anya data? Can you be my teammate? Teammate samod ayay. Rung spelling samod para jay teammate ko ah. Saan tismit? Tiksmit! Ay, unay kan. Tiksmit lang, marong spelling ka pa'y. No kasta, can you be my teammate? Aguri ka man. Ngam, ada cellphone mo ya? Ay di kag sasauti kasta paray. Ta makitam da ito, nay. Ay. Pagmamaan mo't data. Saan na mamati karga na da ito paray? Cellphone na in. Aya. Kita ba? Ay, damot cellphone mo. Ay. Alag kaya tinumber mo, no awan cellphone ko paray. Itad mo, yung number mo, taag tinext ta. Maray, gumatangakmad iti mantika. Mano ti katangam. Mabitlaeng. Adamanin nag-text kanya kon. Bisin samot day ta cellphone mo, Maray. Ay, ni Marituyang man. Text. Amo naman tanti ag text, dadya ako marita. Gimatang nga rod, iti cellphone na. Ano na isun samot tanday ta umawawag. Ay, word. Anya nga ta ayati ibagana. Ag text lang nga rodon. Umawag pa'y laeng mouth. Sigin, Amare. Sung bata mo, tapno awan makunkunana. When man, hello, Marituyang! Hello, Marikwanang! Hello! Ni, apay, di nakatamanggag aya. Hiluak nga hilukin kwa na. Hello, anya ti bagam aya. Naawat mo jay text ko, maray. Won. Replyan ka kumangaraw ngam imawag ka mo taon. Jak mauray jay reply mo, maray. Iso nga imawag ako. Anya aya ti bagam. Adala ko mabuguaw. Day talang ti damagam. Ay, won, adala ko kabuguaw. Ay, aguray ka, maray. Tada istorya ikan ka. Ay, nay, ada gumatang. Danggampay ada ito ichismis ko kang ka. Awan oras ko nga agdangag, iti ichismis mo kanyak, maray. Tanay, aglaklako Sige nga, Rod, maray. Umawag ak tumanan inton madamdama. Bye, love you, mwah, chop. Ay, agbabawi ak samot anang iti number ko kan ni Marituyang. Ay na, di nakansamot sardengan, Mare. Ay, babawi kon anang iti number ko. Warog, ayabamon ni uncle mo tamangan tayon. Ayan ni uncle ko aya. Hindi, nakatugaw lang mo't itay di tasalas. Kunahan na nga nakatiks na itay. Nay, at damot gaya man ijerwar. Andan samot ka sarsarita na iti cellphone na. Kaya ban, tamangan tayon. Unan tay. Uncle! Ay, un paray. Un. Sigurado data paray. Mangantayo ka na. Di nakdisturbon ko raw. Sa anak pa mabisin. Mangan kay latan. Ay, paray! Hello! Ay, un paray! Ayan ngay ni uncle mo. San ka no pa mabisin antay? Nay, sino ayati kasarsarita na iti cellphone na? Pare, kung kuna naman.
Asino nga ta akumpare na dyan kasarsarita na. Katawa mo ta katawa ni Angkyle. Naragsa ka makisarsarita. Na? Bayam, no di na kayat timangan. Ibusin takit di amin ama sida. Makaamunto matan ni Uncle mo. Sige, mangantan, kwarog. Mayat da cellphone na niya, paray. Ewan nga raw. Nalakakala nga matawagan, no awisin ka arumwar. Napay sa dinunga ti papananta. Ay, kati pag-iinuman na. Pagkakantaan. Ay, katuwa na. Inta nga raw din Ang mga no tawag-tawagan na kanto ni Maribanang. Ewan na niya. Ay isupay disturbo. Nasaysayat, no idapam ton, dahi ta cellphone mo. Tapno awan ti isturbaw. Ewan pare. Isutay ta ti aramida. Nimot gayam pari ba dong tika textmate ni Inteng? Ay, ag textmate da. Wen, inawis na nga rod ni Inteng. Ay, jak amo, no sadino tinapananda. Ay, awanin Mare. Yaw awan na ni Kapitan. Ay, madinsa nga ag textmate da Siyak tupay, agbabawi ak anang tad itinambar ko kan ni Mari Tuyang. Taapay, Maray. Disturbo nga raw. Text a text, sakit umawag pay. Kasta aya. Kas ita, nagaduman ng titext na adyak pay na replyan. Kahit, anya lang ang ti-text na nga Ay, adula amin nga ipadpadamag na. Ay, nay, isuday ta umawawag Maray. Na. Ay, nujak ma-replyan ada gusti text na. Umawag Rabiin, ngam awan pa ni uncle mo, kwarog. Inak maturo ka nanday. Ay, saan ka pa'y amaturog? Kat no ramiin. Ing kasurutan ni uncle mo, no sa di naman tinapananda ka ni tatam abadong. Anda ka no nakakita. Napanda ka no video kya ni Ilay. Ay, kunakon kat. Inawis manan ni tatam abadong. Kat ag textmate dagayam. Ing kasurutan ida. Iyawid mo, no nabartakdan. Anyamatay. Imbis ko mga gawid akong tayo nakmaturaw. At daman aramida ka. Anya ka din di kansyon ko, paray. Apay ada magam kanya. Jak tu pay matarusan no. Kansun ka mo no daniw. Ay, unay kamutin, paray. Itayak pa'y kuman, ako man siya. Ang nalipatan mo din di kansyon ay. Gurika, ada umasidag nagpintas sa balasang dito'y ayanta. Ha? Ayan na, paray. Dadaman At ti buok na. Witwiw, siksi. Ay, nabartakan, paray. Amot abalasang dahi ta umas na siday. Oh, balasang. Itno nagpintas witwiw. Ikwarog dahi ta, paray. Kurong. Nabartakan saan. Nagawid tayo. Ay. Unak tumag kay, ni kwarog. Balasang mo ti panagkita paray. Anya balasang. Kung ti kinuna pare. Lasing na siguro ako. Iso nga gawid tayo. Yawid kayo na atwa. Ay, kumansyonak pa'y kumakay. Gimunguntan ni Uncle ka, wantay, tanabartay. Nabartekak. Ay, agdamagakla, no sa di no, tinaginumanda. Warog. Kasi no, dahito yung abakas. Ha? Ay, awan bakas di tayo yung kail. Ada. Dahito kasagsagak. Na, bakas akon iti panagkita ni Uncle Mau. Sana bakas day tang kail. Ay, bakas. Na, Dakal to pa yung bakas. Saan ang kail? Di mo ipapilit, bakas. Niyantibanang day ta. ay na, kwarog. Talagan sa akayatan ni Uncle mo ti mabalunat. Ay, ibabawin din bagamang kail. Niyantibanang day ta. Ay, na. Delikado ka no, di mo ibabaway. Bakas ko na nakit din kanya. Ha! Anya kamutin ako maray. Awan pa'y servimot akatexmay. Agung ungot kan samot kanya kon Maray. Asino kumatisan ang makaungat itiday tanga style mo. Nay, anya ko matibason ko kan ka. Damagan pa'y lang.
Di mo pa'y sungsungbatan dagiti nagado at text ko kun ka, ha? Dayta, ti panggurguraam kanyak. Di mo pa'y sungbatan dagiti awag ko kun ka. Ay, jakla ko maininted kan ka tinamber ka. Disturbo ka. Siya ti disturbaw. Text ka, text. Uray ka tengaan ti rabi ay, ag-text ka. Ay, ti kayat mo ag-reply ka dagaws. Ay kat siyempre textmate ka nga raw. Ay saanan, ikatamlangan di number ko di ta cellphone mo. Tauray awanan ti ka-textmate kon. Ay talaga nga ikatag. Taawan ti ag-text kan umawag kan ka apulaos. Ay nasaysaya at pay, nukas kan ka mo lang a disturbaw. Ay, nagsakit tulo kan. Nasaya at magtanak ka rin kan. Ay, kahit nakaluto kan. Ay, awan oras ko nga agluto. Tadar aramidag. Agsil-silpon ka lang mo dita. Nagagluto na. Masaduta. Ay, tiksak man mo ni parintay. Tapay, awisam manan nga ginaw. Ay, nakadyasilpon ka. Ay, jakam mo kun ka. Awan mo tayo. Ay, gakita adita bulsam. Ay, awan dito'y bulsak. Napukaw kung samot din tuyang. Jakam mo kun ka. Tanabartek kamot anagawid idirabi ay. Ay, sana mabali na mapukaw di cellphone ko Nanginaray jay. Nasaya at mag no napukaw mo di cellphone mo. Tasikan ti para lutaw. Anya, kitsika nga aglutaw. Apay ko mga gluto ag cellphone na kit di ang agmahal-malaw. Si katawan ng cellphone mo. Si kataglutaw aglabakain sumakdaw. Nagsinong ba't kayo ka ni Marituya? Ay nahun maray, dandani kami nagpinungaw. Ay, nakarumot tenday ta pa nagsinong ba't yaw? Ay kasanaw, agungot kat kanya kung ta sa anak ang nag-reply ka no kadagiti text na. Kunakun kat. Jakpay ngamin sinungsungbatan dagiti awag na ta makapadisturbo mo. Ay, imbaglakit din. Tadyak inted kan kwa na tinamber kaw. Ay, saan anasaya at anaadaan iti cellphone ni Marituyang? Taawan disiplina na. Apay nagtadam ti pa nagkitkitam kanyak, tataba daw. Imbulsam di cellphone ko niya. Ha? Apay ko mga ibulsak ngay. Amuklatan nga imbulsam di cellphone ko. Kaya't mo nga minatagikuan. Ay, saan ka nagpabaso lakas tataba daw? Awan, ti imbulbulsak ang cellphone mo. Pagan ano ko matagikuan ngay. Awan mo tayo. Kitsi ka lang matikadwami ka na uncle mo idirabe. Awan cellphone nyo kini uncle kao. Tay naladag iti chicks yaw. Nga intib-tibel yaw. Anya? Uray na uncle mo? Napukaw mo di cellphone na? Ay, di na ko may kasarsarita. Ta saan ka akayat akasarita? Unay kamutin, Maray. Nasakit pa lang ay tinakam mo kanyak. Di na kong titiksan. Padasaw. Talagamot asaanan. Pagapaan na talaan day tatix-tix. Nasaysaya at latati personal a panagsarita. Kasita, personalak nga imay dito'y tersinam. Aya, ay, tapnoan niya? Hey, tapno, amo mo na. Ay, jak amo day ta, iso nga ibagamon. Umayak umutang, Maray. Ay, nasaysaya at nga umay ko ibaga iti personal Aya. ngum iti text. ay wow, nasaysaya at no kasta. Mala, ibagamon no anya dagiti utanga. Ay nanakwanang kan na to yan. Nasaysaya at tagsarita iti personal. Tapno maliklikan ti di pagkinawatan. Ala sigay! Didan tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo
TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan.